Doon na mga person of interest ang Lapu-Lapu City Police na itong pagpusil patay sa Executive Assistant for Market Operations sa Lapu-Lapu City nga si Christopher Siniza niadtong Enero 2. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office nga ang gunman ug ang nagmaneho sa motorsiklo 15 pulos taga Lapu-Lapu City. Mga gun for hire ug aduna na mga previous records na kompleto na usab sa kapulisan ang tanang kopya sa CCTV nga nakahatag og giya sa pagila sa identity sa mga responsable. Anasoy mga suspitsado gikitahong nagpadala na og surrender filler ngadto sa kapulisan. Samtang nagdumili pa gihapon sa pagluwat og pamahayag ang banayng Sinisa sa itabo kay anaa pa sila karon sa pagpangutan. O dili man ta mo rely ana ang sa atong investigation ug operational aspect on this case is nagkuan gyapon ta. Ato gyapon silang gitrack.